kanatong tanan. Sa dili pa ko mo sumpay sa atong husay sa pagpahibalo aning gobyerno sa Dios, maayong hapon sa atong Vice Mayor na si Vice Mayor Jimboy Chan. Maayong hapon usab sa atong mayor nga mao si Mayor Rosalina Halusos, maayong hapon usab. Sa tanan nga mga city councilors sa atong dakbayan sa dapitan, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon sa atong mga igsuon diha sa parke, sa mga sakop ni mahal nga rin Filimon Rembonanza. Sa tanan nga mga kauban diha sa parke, maayong hapon kaninyong tanan. Mga taga-Coog, no, maayong hapon ninyo. Sa atong mga nanay sa tibuok nga pamilya ni mahal nga hari, maayong hapon kaninyong tanan. Ug usab mga igsoon, maayong hapon dinhi sa Facebook. Kay live man kita kanunay sa atong programa aron nga mapahibalo nato dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok gyud nga kalibutan. Kay aron nga ang atong Sibya makita kita sa tibuok kalibutan tungod kay duna kitay ang unang gihatagan og kahigayunan mao ang mga Pilipino. Kay ang Pilipinas man mo'y gihatagan aning gingharian sa Dios. Hapit na ang eleksyon, pila na lang ka bulan ang atong pabuton, maabot na ang eleksyon nato. Daghan nga nagahandom nga unta mobanos ang Pangulo sa Pilipinas nga makahatag og hamugaway sa atong kinabuhi. Makahatag og hamugaway sa mga pobre kayong tao, labi na kay daghan man gyud ang mga tao nga wala makahuman sa pag-eskwela. Kay di man nato pud mabasol ang mga ginikanan kung dili ka pa eskwela, kay wa may ginikanan nga dili interest nga makapahuman sa iyang mga anak. Apan tungod sa kakulang sa pinansyal, mao nga igo ra in taon sa pagpaeskwela nga igo lang maumubasa, makaumusulat, apan dili gyud makahatag sa edukasyon nga mahimo nga atong ikapanarbaho sa dagkong kumpanya sa Pilipinas. Mao nga daghan kayong mga pobre karon o ang ilang paghandom ini naa sa atong gobyerno. Mao na nga daghan ang maninguha, mangandoy nga unta dunay presidente nato nga makahatag og kahamugaway sa kinabuhi. Apan tungod lagi kay kaning kalibutan sinukod man ni ako namang yung gitug-an ninyo ning sukod. Ang makahatag nato ani og kagawasan sa kalisod kanira yung gobyerno sa Dios. Mao ginay tinuod nga tubag sa atong kapobrehon. Kay samtang nga dili pa mobarog kaning gobyerno sa Dios, ang pobre di gina magagawa sa iyang kapobre. Kay Diyos may gagamaan ng mga pobre. Ang Ginoo may gagamaan ng mga pobre nga tao. Kay aron nga dito ikapadayag kaning gobyerno, iyahang panggobyerno din sa yuta. Ang mga dato ani di man kayo interesado kay dato naman sila. Kunya kay ang gobyerno sa Dios datuon man ang tao. Mao gani nga gabutang ang Dios og bahandi dinhi sa Pilipinas. Kanang gitawag og unlimited wealth para sa mga Pilipino, mao kanang deuterium nato. Nga dugay na kani nga nadiskubre sa scientist nga si Anthony B. Hallog. Pero wala gyud ni walay gobyerno ani
walay presidente ani nga nangusog kay gitaptapan sa Dios ang ilang una-una nga kinahanglan dili sila mainteresado kay ang makakuha ani kanira mang gobyerno sa Ginoo nga umalabot. Mao nga daghan pa kita og doon na patay hulaton. Magbantay lang kita kay daghan ang gasinggit ani nga dili tinuod. Doon ay gasinggit-singgit ani anang divine government nga ilan na lang huna-huna gasugo. Dili na minugna sa Ginoo kay kanang divine government mga saserdote kana. Kung inyong ipasikad sa balaang kasulatan, divine government of God, puro mga saserdote ang magadumala ana. Mao gani nga sa unang panahon kanang paghimo nga presidente dihugan sa Ginoo sa pagkasaserdote. Dihugan siya sa pagkasaserdote. Ang saserdote may mudihog niya aron mahimo siyang saserdote. Unay kahulugan ana. Kay kanang gobyerno sa Dios, saserdote ang magadumala. Muni nga doon na may gasinggit ana, magbantay lang ta. Ay lang puno dayon og tuo kay naamay sukod ni nga panahon. Kung akong ihatag ninyo ang sukod nga panahon ani 2034 pa ni. 2034. Hapit na, doon na ni kayo. Kay kanang 2033 mo manay pagsugod ni Kristo sa paglingkod sa iyang trono. Nga sa ato pa si Kristo ana naanay power. Magsugod na siya sa pag-isip sa iyang paghari sa pisikal nga kahimtang. Kay kanang 2033 mo man kana ang ika-2000 niadtong 33 AD nga maoy sukod nga panahon nga kadtong Mesayas nga si Hesus mulingkod didto sa trono ni David. Apan lagi kay wa man siya dili pa man to maoy panahon gyud nga insaktong panahon kay naa pa man to sa ika-5,000 ka tuig. Mao nga giulat sa Dios ang duha ka adlaw nga alang kanatong tao 2,000 ka tuig. Ug nilapas na kita sa 2,000 ka tuig kay 21 naman ta, 2021 naman ta. Mao nga kanang 21 naa naman na sa sulod sa ika-3,000 ka tuig gikan sa pagwa ni Kristo. Ang istoryahon karon mao na kaning gobyerno sa Dios. Muna ni ang panahon. Muna ni ang panahon nga kadtong paglingkod ni Christ sa trono ni David. Mauna ang 2033. 2033. Mao nga pagka 34 nya magsugod ang una sa 10 ka sungay ni Kristo. Ana magsugod pag-una ang 10 ka presidente, 10 ka mga piniyalan. Munang ang prediction sa mga scientists nga kanang oil sa Middle East kanang gasolina hangtod lang sa 2035 mamala na ang ilang gasolina kay ang ipuli ani sa Ginoo ang ato namang deuterium. Dungan gyud na sa panahon ni Kristo. Munang dili pa ni, wala pa ni sa 2022. Wala pa'y deuterium diha. Bisan sa sunod nga presidente, wala pa gihapon.
tuani sa ikatulong presidente. Tuani sa ikatulong presidente nga mo'y makakuha ana kay kanang ikatulo ani magsugod kuha naman na no pulo naman na dayon. Magsugod naman na sa pulo kasungay. Mao nga kita dinhi sa dapitan ako untang tuyo nga makahibalo ka mo sa kamatuoran sa dapitan. Bisan ang dili dapitanon, bisan ang mga tao sa Pilipinas nga giabot sa atong Sibya. Anang makakita sa atong programa dinhi sa Facebook. Ako untang tuyo nga inyong estudyohan kaning kalibutan aron kamo makakaplag kung asa magsugod ang paghari ni Kristo. Asa magsugod ka ng gobyerno ni Kristo, asa ka nang dapita mo guwa diri sa Pilipinas. Muni nga akong gitug-an ninyo kay matud pas kasulatan, ang kamatuoran mao ang maghatag og kagawasan. Unsa may kamatuoran ani? Pananglit atong hisgutan ang dapitan city. Sa tibuok gyud nga Pilipinas, dili nato ma-deny nga ang dapitan city gi-declare nga Shrine City of the Philippines sugod ni adtong 1973 sa January 24 didto kana gi-declare. Ang ga-declare ani si Presidente Marcos. Mo'y ga-declare do na tay presidential decree nga 105. Kung nangutana ta unsa mangyoy kalambigitan aning dapitan city sa kalihukan sa Dios karon? Unsa may kalambigitan ngano nga ang dapitan city gi-declare man ni nga Shrine City of the Philippines. Kung imong yung ayohon ni pagtanaw sa niadtong panahon, ang balaan nga syudad mao ang Jerusalem. Nga didto gam-a sa Ginoo, didto gipahimutang kanang gobyerno sa Dios. Di man ni ha? Kay didto kana gam-a, didto kana gipahimutang. Gigama kani sa Ginoo 40 ka tuig didto sa bukid sa Sinai. Niadtong sugod niadtong ang mga Israelitas ng gula gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto niadtong ika 9,487. Didto kana mahitabo. Ika 9,000, ika 9,487. Kung atong sugdon pag-isip gikan sa pag-umol sa kalibutan. Ika 9,487. Mao kadto ang pagsugod ug gama sa Ginoo sa gobyerno nga niini iya nang ipahimutang sa mga tao. Mao kanay kasaysayan nga atong isupay. 40 ni katuig dito gam-a, 40. Nga niini ang ilang pundasyon ani, ang ilahang base mao ang mao ang Jerusalem. Dito tukura ni Salomon ang templo nagisaad sa Dios. Dito kang David nga magtukod siya og templo balay sa Dios. Mao nga bisan asa sa kalibutan ang Jerusalem karon sikat kay mailaman mabasa man nato sa kasulatan nga ang Jerusalem mao ang balaan nga syudad nga Pinoy-anan sa Dios.
didto gipahimutang kaning gobyerno sa Ginoo nga niini si Hesukristo ang pangulo. Siya ang pangulo ani didto nga maoy mo himpit aning gobyerno ha. Kay wa man ni mahimpit sa mga Israelitas. Wa man ni mahimpit sa mga maghuhukom kay ni dawat maghip-hip si Ruel ug si Abia. Nahimpit kani didto ni David apan wala kini mahimpit didto ni Salomon. Kay na-violation man si Salomon sa iyang tungod sa iyang asawa nga si Astaroth. Mao nga gipakataw si Ginoong Hesukristo aron nga maoy mohimpit aning gobyerno didto sa Jerusalem. Apan wala kani matuman kay wa man mailhi ang pagka-Kristo ni Hesus. Mao nga iya kanang gibalhin. Di gid mo kabalipad. Ay kung inyong basahon sa Mateo 21, 42-43 na ginadiha nato mabasa. Nga giingon, wala ba day kamo makabasa sa kasulatan? Si Hesukristo ang gasulti ani. Wala ba day kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato, anong bato ani? Ayon ang bato ng karsada. Si Kristo. Kaya kanang Kristo bato na, bato. Yun siya, wala ba day kamo makabasa sa kasulatan? Kadtong mga Hudyo yang giingnan. Nga ang maong bato sa mga magtutukod di sa likway. Nahimong uluhang bato sa pamag-ang, buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata. Makapahibulong gayud, busa sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Mao nga wala nay gingharian sa Dios didto sa Jerusalem. Kay naaman dito gisulti man, busa sultihan ko kamo kadtong mga Israelitas, kadtong mga Hudyo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo sto pagikan kanila o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Mo dayon ay sukod ani. Una nga atong asa pala. Unang mo kanay gisulti sa kasulatan, chuk nga ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. Sa to pa wala na ni sa Jerusalem. Ay namo paghuna-huna nga tuwa ni sa Jerusalem karon. Kay gihatag man sa usa ka nasod sumala sa kasulatan. Mga atong pangitaon aning nasura. Kung asa magsugod kanang gobyerno pero tamaluwas sa kalisod o sa material o sa espiritual. Karon ta dili ta maglakaw nga walay kasayuran aning kalibutan. Kaning sukod ani atong balikan paglantaw ang Israel. Awa ihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga ni Kristo. Inana. Sa ato pa mahimong Christian country. May mong Kristiyanos mo na ipasabot ana. Mahimong Kristiyanos na no. Kailangan binisayon. Kung pangitaon nimo ning sukod ani ayaw pag-ambak sa plano sa Ginoo. Niadtong 457 BC mo man niyo kaning tuiga muna'y pag-restore atong gobyerno nga nabihag sa Babylonia. Busa, wa man ni ma-restore ni hulat si Kristo og 2,000 katuig. Mo kanang duha ka adlaw nga giingon. Tapos sa duha ka adlaw, diha
ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Tapos sa duha ka adlaw, sa ikatulo ka adlaw diha, pagabanhaon kita niya. Diha, pagabanhaon. Tapos diri na sa ikatulo ka adlaw. Kaning duha ka adlaw nga gihulat o kaning pagkabanhaw sa ikatulo ka adlaw, wala na ni sa Israel. Wala na. Kay gikuha man ni sumala sa atong gibasa ganiya. Wala man dito mahitabo. Dito na ni sa usa ka nasod. Aron mo di mo malipat. Tuwa na ni sa usa ka nasod, kaning niyang giingon sa Ginoo nga tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya atong kinabuhi sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya. Dito kani pagabuhaton ni Kristo sa usa ka nasod nga mahimong Kristiyanos. Ayaw mo pag-ambak sa sukod kay ang sukod duha raman ka adlaw. Ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig mo na say sukod. Di mo kabalibad ani kay mabasa man ni sa unang Pedro 3:8 nga ang usa ka libo, usa ka adlaw sa Ginoo usa ka libo ka tuig. Mo nga kanang duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig nga imong isipon gikan sa tuig 457. Mo nga 10 minus 7 equals 3. 9 minus 5 equals 4. 9 minus 4 equals 5 equals 1. Bring down 1. 1543 man na. O dili kita makahimo, o dili na ito ni mapanghimaka kay muni pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos sa atong nasod nga niini gihingan lang kita sa ngalan nga Pilipinas. Di nasod na kita kay na naman tayo ngalan. Di man ma-declare ng usa ka discover nga pulo kung wala na ngalan, di man na ma-declare nga nasod. Kano sagutan nakakitag nasod nga walay ngalan. Asa man kuno diha sa kasaysayan nga nauna nang gideklara siya nasod usa pa nang pangalan. At siya giisip nga nasod nanay ngalan, nga proper nga ngalan, munang giisip siya nga nasod. Mao nga nahimo ning nasod ang atong nasod nga Pilipinas. Sugod gyud ang 1543. Kaya na-discover man sa 1521 sa March 16, discover man kaning nasod nga Pilipinas nga nahimong nasod sa 1543 na-discover sa 1521 pero dili pa siya nasod kay wa man ni opisyal nga ngalan. Ang wa man history o kasaysayan sa kalibutan nga magtug-an nato nga ang 1521 ang Pilipinas gihingan lang sa ngalan nga Pilipinas. 1543 yun. Usa dinhi kani maisip nga nasod sa tibuok kalibutan. Karon kay ihatag man ang gingharian sa usa ka nasod nga mahimong Kristiyanos, nasod naman ang Pilipinas ani mao nga pagka 1565 niabot dayon si Roy Lopez o si Miguel Lopez de Legazpi. Dinhi ani pagka 1568 diha March 21 kadtong anak ni Humabon nga mao si Haring Tupas ni dawat pagka Kristiyanos sa ato pa nisumpay na ang Christianity subod aning dapita. Kay ang Kristiyanos gisugdan man sa April 14, 1521 pero naputol kadto. Kay di pamatay man ni Humabon ni anang Mayo 1, 1521 mao nga walay Kristiyanos ang Pilipinas after sa dihang nanguli na ang mga Spanish dito sa Espanya. Kay wa may pare nga gibilin. Aron ingon ta nga dunay Kristiyanos ang Pilipinas. Bisan napatay na si Humabon, di namatay man si Humabon sa Oktubre 1521 man siya namatay pod. Di
di nato ang pamatud-an nga dunay Kristiyanos hangtod sa 1568, 1567. Pagka 1568, nidawat ang iyang anak nga si Tupas pagka Kristiyano. Mga dinhi nagsumpay ang istorya. Gikan sa 1543, muna yung pagsumpay anak. Karon kay ang Pilipinas man, ang nasod nga gihatagan ani Pilipinas man kinahanglan dayon nga ang Pilipinas dunay ilhon nga usa ka syudad nga balaan. Kay ang gikuhaan anang gingharian mauman ang Israel, no? Mauman kaning Israel. Nga dunay syudad nga balaan nga mao ang Jerusalem. Ay nang ako ning itug-an ninyo kay ang kamatuoran mo'y maghatag og kagawasan. Kanini ang Jerusalem mao ni balaang syudad. Sa diha nga kanang istorya aning gingharian didto pa sa Israel. Didto pa ni sa Israel. Wala pa ni kuhaa ni Kristo didto kana. No? Didto ka ng adunay balaang syudad. Sa wala pa ibalhin. Ya. Pagbalhin ani natural kanini ang nasura nagi Pinoy-anan ng Dios diha. Nan kay kanang Pinoy-anan sa Dios balaan man na. Kanang Pinoy-anan niya man ang isipon nga balaan. Kay kung mangutana mo unsay atong ebidensya. Niyadtong panahon nga ang mga Israel, ang Dios nagsugo pa lang ni Moises nga pagawson ang mga Israelitas. Ang Pinoy-anan sa Dios sa una mao ang Horeb. Kadtong bukid sa Horeb. Diin didto si Moises nagpasibsib sa mga karnero ni Hitro. Ano tayo? Unya nakita ni Moises kadtong kalayo nga gaulbo. Natingala si Moises kay wa man masunog ang sapinit. Mo nga niduol si Moises, pagduol ni Moises didto ang Dios sa tunga-tunga sa kalayo. Mingon ang Dios, Moises, hubua ang imong mga sandalyas kay ang yuta nga imong gitindugan yuta nga balaan. Mao nga kanang Pinoy-anan sa Dios balaan kana nga yuta. Mao nga sa unang panahon kanang Dios didto na sa Jerusalem nga puyo, giisip gyud nga ang Jerusalem balaan. Munang mabasa nato sa Bible nga ang Jerusalem balaan nga Pinoy-anan sa Dios. Mabasa ninyo ni sa Esdras 1:3. No? Atong basahon ang Esdras 1:3. Aron mo mahibalo unsa di ay ni atong buhat. Esdras 1:3. Ara, bisan kinsa nga anaa sa taliwala ninyo sa tibuok niyang katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya og paadtoa siya ngadto sa Jerusalem nga anaa sa Huda, patukura sa balay sa Ginoo ang inyong Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga anaa sa Jerusalem. O nga kanang Jerusalem giisip niya nga balaan kay didto kanang Dios nga puyo. Gibalhin man Pagbalhin ani gihatag sa usa ka nasod, kinahanglan dunay balaan din ang nasod ani. Nan kay dili man mo makabalibad nga ni ana dayong 1973 sa January 24 gideclare nga ang Dapitan City is Shrine City of the Philippines. Na Dapitan City kana gideclare nga Shrine City of the Philippines. Na di ato dahil tanaw ni, no? Tanaw dahil nato kung correct ba ni?
tinuod ba nga ang Dapitan City Pinoy-anan sa Dios? Kay kung ang Dapitan City gideclare nga balaan, unya kanang Jerusalem mao ang Pinoy-anan sa Dios, kay ang Pinoy-anan sa Dios balaan man, atong tan-awon kung tinuod ba nga ang Dapitan City bala o Pinoy-anan sa Dios. Kay ang kamatuoran maghatag magkagawasan itong anak ko ninyo ni. Kung di mo mutuo ay wa na koy daw. Labi na kamo diha sa Facebook, no? Wa koy daw kung di mo mutuo. Di mo mutuo ay na may mutuo ani. Kung mutuo ani mo to siya ang mahimong anak sa Dios. Karon atong tan-awon kung tinuod ba nga ang Dapitan City Pinoy-anan sa Dios. Balikan na to. Sa wala pa ang Diyos mo adto sa Jerusalem, ang Pinoy-anan sa Diyos mao ang Eden. Diin, dito ang upat ka suba, nga mao ang Pison, Gihon, Hidikil, o Euphrates. Mao na siyang upat. Tungod sa sala ni Adan, gilunupan ka ng Eden, ug nitungha ang usa ka pulo nga gilibutan sa duha ka suba nga gihinganlan og Tigris og Euphrates. Mao kani, no? Sa ato pa, kung Tigris og Euphrates ni, idin di kaning pulo nga kanhi gilibutan sa duha ka suba. Mo nga kanang Pinoy-anan dai sa Dios gilibutan og duha ka suba. Kay kanang pulo gihinganlan man dai ni Mesopotamia. Di mo ka balibad ani kay naman ni sa history. Gihinganlag Mesopotamia. Nganong gihinganlag Mesopotamia? Kay kanang pinulungan nga Mesopo. Ang kahulugan ani Mesopo, island between two rivers. Pulo nga gilibutan sa duha ka suba. Pulo nga gilibutan sa duha ka suba. Mao nga ang Mesopotamia mao kadto ang balaang puloy-anan sa Dios, kay didto man ang Dios gapuyo. Ug ang ilhanan nato gilibutan man sa duha ka suba. Karon diri ta sa Dapitan. Ang Dapitan City dili mo kapanghimakak. Kay ang Dapitan City karon around two rivers. Gilibutan ni duha ka suba. Kanang ginganlan og Pulo River o Liburan River. Di duha sa to pa correct gihapon, kay ang Dapitan City gilibutan man sa duha ka suba. Di correct gihapon, 14 koreka. Mo nang pag-declare sa presidente nato nga ang Dapitan City himuon nga Israel City of the Philippines, dili kadto huna-huna sa presidente. Huna-huna kadto sa Dios nga gihatag didto sa presidente aron masaksihan nato sa tibuok nga Pilipinas, kitang mga Pilipino maka-witness nga ang Dapitan City dunay deklarasyon as Israel City of the Philippines. Pero wa sila kahibalo nga ang Dapitan City di ay Pinoy-anan sa Dios. Kay ang tug-anan ani kadto namang espirituhanong tao nga mao isuguon sa pagpatindog aning gobyerno sa Dios. Kaning gobyerno sa Dios moisip pagkag 430 ka tuig gikan sa pagkaulipon. Mao nga ang ika-490 mao ang 1995 kay 1565 man ta sugdi pag-ulipon. Gikan sa 1995 40 ka tuig. Mga ang answer ani 2035. Dinhi na mo makakita og gobyerno sa Dios, kay ang gobyerno sa Dios 2034 man. Munang ang prediction nga kanang deuterium o kanang gasolina mapala o mahurot sa 2035, kay ang gobyerno sa Dios mo may makakuha na nga magsugod sa 2034, kay 2033 mo man kang Kristo na nga panahon. Muna'y sikreto sa kalibutan nga walay nahibalo nga pastor.
walay nahibalo nga pari. Wala na kapitulo, walay bersikulo. Ang dunay kapitulo ug bersikulo kanilang balaang syudad. No? Ang dunay kapitulo o bersikulo kanilang hinganlag balaan nga syudad. Pero walay kapitulo, walay bersikulo nga dunay dapitan Israel City sa Bible, wala yan mo. Pero kung inyong tunan pagpangita, asa kaning balaan nga syudad mahimutang ni asa nasod nga Pilipinas. O ang maong balaan nga syudad mao ang dapitan. Wa man tay oras, gamay ra man kutag oras. Na nga ako mong tuganan ani kay aron mo maluwas gid mo ani. Kay ang kamatuoran mo ay maghatag og kagawasan. Wa man ni teksto, wa man ni bersikulo. Wa man as Biblia. So di ni pwede nga moingon lang mo nga asa mabasa sa Biblia na, wa ginay mabasa. Pero hinumdumi nga dunay pahibalo ang Dios. Ang espiritu sa kamatuoran kun moanhi na siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Og siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, hinunoa ang iyang igasulti kaninyo. Ang madungog niya sa amahan mo iyang igasulti kaninyo. Sa to pa, diktasyon to. At tong pag-ingon nga, siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang igasulti kaninyo mao ang madungog sa iyang amahan. Ato ra kong basahon. No, basahon nato ang Juan 16:13. Aron mo makabalo giun sa ni pag-istorya. No, gingon. Apan kung siya ang espiritu sa kamaturan mo anhina sa tupanianan nato. Siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili musulti sa iyang kaugalingon. Dili siya magtinawhan og sulti. Wala ni siya magtuon og eskwela nga unsaon pag-istorya. Kundili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hindunggan sa amahan o magapahayag kaninyo sa mga butang nga mahitabo. Di sa ato pa, kanang utuka, diktasyon na. Dili na kay asay na kapitulo o na bersikulo. Diktasyon na kay, di man siya musulti siyang kaugalingon nga pagbulutan. Ang iyang madungog sa amahan mo iyang isulti. Di diktasyon mo nga dunay kaalam nga tinaguan. Dinhis kalibutan. O, ang magsulti ana, dili si Hesukristo. Another person. Kaingon man diha nga, apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran, muanhi na. Sa to pa, another person to. Dili to si Hesukristo. Mga dili maayo sa usa ka magsasangyaw nga hadloko ng mga tao. Ingon dahil nga, makadungog gani og nay magsangyaw, ingon dayon og ayaw mo pamati ana. Kay mini na nga magsasangyaw, mini nga magtutudlo. Bulaan nga propeta, mini nga Kristo. Iyang hadloko ng mga tao to, kay nahadlok ko sa pahawa niya. Dili maayo na kinahanglan open-minded. Itudlo ninyo mga pastor o mga pare. Nga open-minded ta sa tanang magsasangyaw dinhi sa yuta. Kay kanang Dios magpadalag magsasangyaw dinhi. Nga mo'y magtug-an nato sa tanang tinuod. Mo'y magpahibalo ka nato sama sa atong gibasa karon. Mga gitug-anan mo nako. Walay kapitulo, walay bersikulo nga ang dapitan city Israel, city of the Philippines. Ang naay kapitulo o bersikulo kana lang syudad nga balaan. Kay naa man sa Pinadayag 21:2. Atong basahon Pinadayag 21:2. Nakita ko ang syudad nga balaan, ang bag-o nga Jerusalem nga nanaog sa langit, gikan sa Dios nga naandam ingon sa usa ka pangasawunon nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. Sa to pa kay gikan man na sa langit ang magdeklara ana gikan sa labaw sa mga labaw. Kung anhe sa Pilipinas, presidente ang magdeclare gikan sa Malacañang kay kanang langit mo man aw ka kanang langit mo manay
Aw kanang Malacañang mo manay langit sa presidente sa Pilipinas kay trono man na niya. Munang lisod ninyo ning kalibutan o di mo kasabot ani. Gahal-halang ng inyong pastor dayon, di kasabot. Ulay kapitulo. Ha? Kino napatay gamay nga oras 7 minutos pa nga atong oras. Mao nga pahinumdom nako nga kaning syudad nga balaan mao gyud ang Dapitan City ug mao kani ang puloy-anan sa Dios. Ug ang timaan nga tinuod nga puloy-anan sa Dios ni mao ang duha ka pulo nga naglibot sa dapitan. Aw duha ka suba nga naglibot sa dapitan kay kanang puloy-anan sa Dios gilibutan man sa duha ka suba nga Tigris ug Euphrates gihinganlan og Mesopotamia diin didto mataw si Abraham. Apan kining Mesopotamia, Babylonia man ni. Gihinganlan man daynig Babylonia sa paghari na ni Nabucodonosor. Ni uli ka ng Diyos dito sa Babylonia. Nga mao ang Mesopotamia, nga mao ang Eden. Mao kadtong Eden. Apan kay wa man magtinarong si Nabucodonosor. Mao nga miingon ang Diyos. Og mahinabo nga silutan ko ang Babylonia o pagabiyaan ko kana sa walay katapusan. Ang siya og kanang yutaa pagahimuon nga biniyaan sa walay katapusan. Kung di na mo balik ang Dios sa Babylonia ug ang Dios ang himuguwa sa Dapitan City. Mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan. O daghan kayong salamat sa pagpamati. Wa naman tay oras mo balik ako sa maong takna og istasyon. Maayong hapon kaninyong tanan.